Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Salamat sa imong pag-uban sa atong pagpadayon sa pagtuon diri sa Isgutanan. Kalabot na sa pagtuon sa sulat ni Pablo diri sa Roma. Karon nakita karon sa Roma 8:1. Og ang title nga atong isgutan payudong nasunahan mao ang pinagi kang Kristo ang tao na luwas gikan sa sala, na luwas gikan sa kamatayon ug paghukom. Roma 8:1 nagkanayon, tungod niini karon dili na hukman sa silot kadtong kinsa nga nahiusa kang Kristo Hesus. Kinsa nga wala milakaw pinasikan sa unod apan pinasikan sa espiritu. Atong mabasa maigsoon pinaagi sa kapitulo 5 ug 7, si Apostol Pablo mikumpirma kanato sa atong kakulang nga buluwas sa atong kagalingon gikan sa atong daotang kinaiya gamit ang atong kagulingong gahom. Yang giklaro kanato nga ang sugo o balaod wala nagtabang kanato. Apan kini nag-aghat kanato ang himong sala ug nagkondina kanato sa katapusan. Ang espiritu sa kamatayon naghari sa atong bukog ug ang sala nagpatigbabaw diha sa atong maayong katuyuan. Kini nga prueba ang apostol mihukas sa tao sa iyang abilidad nga muluwas sa iyang kagalingon pinaagi sa iyang gahom ug nagbungkag sa iyang sayop nga paglaom diha sa kagulingong katarong, kagulingong kaputli ug mga maayong mga buhat pinagi sa gahom sa tao, pinagi sa kusog sa tao ug kaha pinagi sa pagbinuotan. Umani ini dili malalis nga kamatuoran mipakita ng apostol kanato nga ang dalan lamang sa kinabuhi sa Dios pinaagi sa unsay gipasabot niya sa kapitulo 8. Itawag kini prinsipyo sa bagong kinabuhi diha kang Kristo. Ang tao kinsa nga nahiusa kang Hesus karon misulod sa pinuy-anan sa mangluluwas. Wala siya naglakaw nga walay kauban, nga murag biniyaan, murag gikapoy nga nagpabiling masasala. Tungod kay ang Ginoo mismo gauban kaniya ug nagprotekta niya ug nagamping alang kaniya. Gibuhat kini sa Ginoo dili tungod kay ang magtotoo maayo sa iyang kagalingon, apan tungod kay maghimo siya magtugyan ngadto sa Dios sa iyang kagalingon, sa iyang luluwas atong Ginoo nga maluluyon kinsa mahimo kaniyang matarong og mi balaan kaniya og nahimo siya nga tarong diha sa Ginoo og giusab siya diha ni Kristo pinaagi sa espirituhanong kabaguhan ug gitawag kini ni apostol mo kaning estado nato nga naa nakita sa Ginoo. Wala siya gasulti bahin sa kalahutayan sa simbahan apan nangayo kanato nga mohiusa lang diha kang Kristo. Mapuno kita diha sa iyang gugma. Ang atong pagtuo wala gibase sa teorya apan gitumong pinaagi sa balaang buhat tungod si Kristo ang hinungdan nga ang atong karbo namatay dito sa cross ug nabanhaw sa bagong kinabuhi. Siya kinsa nagtuo kaniya minunot sa Ginoo ug kadawat gikan kaniya sa langit ng gahom. Kining mga pulong di gabok nga filosofiya apan kaagi sa libuan nga nagtuo diin kaniya ang kulang espiritu nagpuyo. Ang Dios mismo mosulod ug mopuyo niadtong mudawat kang Kristo ug sa iyang kaluwasan. Ang balang espiritu Dios nga lalaban tiglipay sa imong naglibog nga konsensya batok sa mga saway sa demonyo. Iyang gikumpirma kanimo sa ngalan sa balang Ginoo ang pagkamatarong kang Kristo ug imong nakamot ang langit ng gahom na iyang buhing putli taliwala sa hugaw nga kalibutan. Ang pagpuyo sa balang espiritu miusab sa hunahuna sa tao. Matod pa ni Pablo sa kapitulo 7, wala siya nagpabiling unodnon o nagpabiling nga maulagon o huyang apan nahimong adunay espiritu aron magbuhat sa katuyuan sa Dios. Karon nagian niya ang dakong kaluwasan sa gahom sa espiritu o giangko ni Pablo nga ang gusto niyang buhaton wala niya nabuhat apan di niya gustong buhaton iyang gibuhat ug nausab na kini siya karon gabuhat kung unsay gusto sa Dios ug malipayon nga naangkon niya nini nga gahom. Nagkumpirma ang espiritu kanimo nga ang pagkabanhaw kadaugan ni Kristo magauban kanimo sa panahon sa oras sa paghukom. Iya kang agakon sa iyang kamot sa nagasigang kapungot sa Dios o siya moprotektahan nimo gikan sa silaw sa usang nga balaan kay wala na pagkundina ni atong naana kang Kristo.
Siya pod nagatabang kanimo karon sa paggiya sa Kristiyanong kinabuhi, sa pagpasinsya uban sa gugma, kalipay sa pagkamapaubsanon ug kamatuoran uban sa kaputli. Dili tuod ka ikaw makahimo nining mga kaayo sa imong gulingon, patungod ka ikaw mosunod ni Kristo isip sanga ang nagpabilin sa bagon. Mao kini ang ang Ginoo miingon kanato, pabilin dinhi kanako ug ako kanimo aron ikaw magdalag daghang bunga. Unsa kadako ang atong paglaom igsoon. Pagampot ha. Wala ang Dios, kami nagsimba kanimo o nagmaya tungod kay imong gitubos kami gikan sa among pagkamahambugon. Giluwas kami gikan sa among hugaw nga buhat. Mimatarong ka namo gikan sa tanan namong sala o miputli ka namo gikan sa among mga kalagot. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano.